إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami sa agama Islam, salam rakanusan langon di makambentay sa giyang kai mga usayan tano makapantag sa agama tano Islam. Giyang kaiya mapumagusay tano sa giyang kaiya oras na yei sumanga ulawla amarata ini sapar wallah si iku mga Muslim abayran di manggelbak si iku mga pagariran na Muslim. Kailangan din na mga pagaryami si iku Islam makatukawan tano. Wantun agyang kaiya mga rarata agalabaka. Anta aka mga rarata akaturu adi dikepakay de perwaw Islam ubong kang galabaka sa agyang kutua pagaring ka Muslim. Paman na penanggilaan tanwai. Lagi aya pakaasal mga pagari aya man na suguan rakatan o agama Islam na Muslim na baraadatan si iko pagari niya na Muslim. Malagid su mga dato anta aka mga bai. Basta ang Muslim ka nasa salaan na kaagyang kutua pedeka ang Muslim. Basta ang Muslim ka na ding ginawai agyang kutua pagaring ka ang Muslim. Isusuguro ka agyang kutua kauguping ka sa agyang kutua mga awida akalian mga problema niyan. Kagina ni ketantu agyang kutua katiru Allah sa suratu Al-Hujurat, innamal mu'minuna ikhwah. Aya buat tiga na titua magaryarina su mga mu'min. Uway, so mga mu'min ititua magaryari. Naupo nagyang ko ito pagaring ka Muslim na din ka bu ipengginawai, din ka bu selaan, din ka bu pegadatan, na tuos ito apaman na kenabangkas kaniya na kebibayai sa ikaw agama Islam. Lagi na ng mga pagarya. Panganitan si ikaw Allah asabutan tanwaya piya-piya, nagu kakuan tanu sandeuan guna agyang kai hadithu Nabi tanu Muhammad mi aluinian sa agyang kai kitab di tanu di pamagusain. Aya mababalo ya title agyang kai pagusain tanu natigyan na annahyu an sibabil muslimi wa qitaluhu. Aya manay ni mga pagarya na agyang kutua kisasaparan wallah si iku mga Muslim. Sagyang kutua din yan di kasih sintai kande daurai si iku pagarin niya na Muslim. Kau tu paman nagyang kutua kasintain kaun. Wakitaluhu agugyang kutua karidu ang kaun. Au di nagyang kutua kimbunu na kaun. Na paman na ubatan din na pememikiran na subtad kagyang kaiya masatanoy man to na paman na kepakai sukadakelan na paman na dibuda na malbuda din yan dikasinta ko pagarin niya na Muslim. Paman na katawan tano pagi paman na kendegede na mismo mga tangila tano masih simad no mga ginawa tano paman na giyang kutua
di budin malbu da di kasinta iyo muslim si iko pagarinya na muslim. Nanto nari ipaman na ko kumananan. Uway. Udi nagyang ko to karidu ang kaun. Paman na diriduun na kaskanian. Paman na gyang ko to dingkas kanya na kebebayaan. Dingkas kanya dimbuno. Kau to paman na kednaya si iko tutungan naya. Kednaya sa gyang ko to sisiringan na. Gyang ko to siringan kana di kanu perwa. Uway. Namapiyaman bu mga pagariya kapaman na ketukawantan wagi ang kanan galabaka ini sa para katan wagama Islam. Batian tan wagi ang kaya haditha tiga nawaan Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun muttafaqun alaihi. Ayaman na ini mga pagariya si iko agama Islam na niyakatita yan si iko Ibn Mas'ud. Miya suatun suwallah apitero yan apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigu nabiya sukasintai o muslim sagyang koto pagarinya na muslim. Paman nagyang koto kasinta ingka si iko padka muslim. Anta kagyang koto karidu ang kaun. Udi nagyang koto kimbun na kaun na kufrun. Paman nagyang koto kun na kaungkir si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na pagusayin tanubu agyang kanana kaya giraw o nabitan wa Muhammad kufrun. Awanto na ititua maanan yan. Giyang kanana mi'alaw itanu na ayakaturo mga ulama na tigiran na hadha min al-khisal az-zamimati wa masawi al-akhlaq. Giyan na natigiyan kasinta iyago kimbunuon ko muslim na zamima na paman na marataanan. Agu maapdanan sa giyang kuto marata ulawla. Paman na marata ko na adat. Agyang kanan na dingga dikasintai o di nagyang kuto kimbuno na kasi ko pagari ka muslim. Nabnar manari mga pagariya paman na banda di kanu din makaayo no ba mapiyah. Ubang ka dimbunuon o di na dingga disintai agyang kuto pagari ka muslim. Na iktiaran tanwanan ka igiran na di tanwanan na paman na kay ketiaran si ko mga ginawa tano may itu muna batad di kasinta iyagyang ko to pagaring ka muslim. Paganayron sa gyang ko to mi aloy tano nagyang ko to sibabul muslim gyang ko to kasinta ingka si ko muslim. Nayaman na to ti mga ulama na syatmul muslim. Paman nagyang ko to ading kaundikan dedaurai. Saya ibaratian nagyang ko to ading kaundikan teru asaya khabithun qabbahakallah. Paman nagi mga ibarat. Paman na ilain tano kuno pamako miyaka suldu nagyang ka iya mga ginawa tano. Paman na ayako na sampulian. Nagyang ko to kagiraw ka si ko pagaring ka muslima. Hey marata ataw. Kau tu paman na upunga kaya rarangitan. Daka masuat. Anta aka paman na ada tekad na gyang kutu may tuitubu na penggiraw ka. Hey marata amama. Hey marata ababay. Hey marata ataw. Piyakawatan rakaw Allah sulimu iyan. Nakaw tu. Dito ko ni mga sampulian. Na dito mapia. O baka penggiraw si ikutawa. Paman na hey marata ataw. Uway. Anto na ilagi diyan. Nagyang kuto panakang giraw kau na la'anakallah. Ayamanan niya nagyang kuto atigtanwa. Hey pimuro ka ang kau Allah. Na paman naginanin dedakal. May ito na tigtanwa. Pimuro ka ang kaki wallah. Paman na maapaduto sa gyang kuto Allah. Paman nagyang kuto asab wa syatam. Paman na dito ke pakai mga pagari misi ko agama Islam. Anta ka gumiraw ka na ya fasik. Hey sung kalida tao. Anta ka hey baradusa.
paman na ipembetunggaw nagyang kutua sungkli de kaki udina paman na baradusa kaki paman na da kaya kalakas iku Allah subhanahu wa ta'ala wai anta akatero na kau na ya adu wallah hayat tigian hey ridwai wallah paman na gumiraw kasi iku pagaring ka muslima hey ridwai wallah paman na pia bangkang undang pimba sa ridwai niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala na dia na mga pipia agina ni mga sampu lagi ang kutua paman na di kasinta iku pagaring ka muslim udina so mga ibadat yan natin kung mga ulama. Paman na importante na gyang kutua katero makasusulod sa gyang kutua kasisinta kapamaninta na danan perwa pekayawag agama agama Islam. Gyang kutua mi ali tanong na maapad sa gyang kutua sibab paman na kapamaninta na ayakukuman yan ng mga pagarian na giyang kaiyakatter o mga ulamatan wa tiga na wahada la yajusu fi haqqil muslim. Gina na tigyan na di kepakai si iko paman na ubang kau tunggal baka si iko pagaring ka muslim. Di kuno tu kepakai. Na ikhtiaran tan mga pagarian di tu kepakai. Ubang kau tu di mambesa si iko pagaring ka muslim. Kagimata na tigyan as muslim na adun kabenarian na ginan suka sa salaang kaun. Paman na silaan ka. So muslim, paman na pagadatan ka sa kanian. Na aya ka pagadating kaun na ubang kaun nuto matero agyang ko to mialitan wa gumiraw ka hey mara taataw. Hey ridway wallahu subhanahu wa ta'ala. Hey paman na hayatika paman asong kalida tao paman na hay baradusa na dito kepakai. Yang ko tuakia giraw unabitan wa Muhammad fusuqun naya ko nama nagyang ko tu al fusuq nagyang ko tu asong kalid paman na mabaluy ka paman na upung ka disinta isu pagaring ka muslim na sungkli ka ataw na ayamanaw to mga ayamanaw to ay nipmanaw no mga ulama na tigyan na al khuruju an ta'atillahi subhanahu wa ta'ala nagyang ko to miyakaliw ka kung gito parangay ka na miyakaliw ka sagyang ko to din ka di kapangunutan si iku Allah subhanahu wa ta'ala paman na miyakaliw ka kagi paman na ini sa paruto Allah ini sa pariano to na kagibang ka din na pinggelbek na miya kaliw ka sa giyang koto ading ka di kapangungunutan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na di tano na nakabaya ay nakabaya tano na giyang koto si itano makasusulod sa giyang koto paman na kapangungunutan si iku Allah agu di tano makaliw sa giyang koto paman na mga taman na inibagay wagamatan wa agama Islam. Ikadua amarata nagyang koto paman na kariduang ka anta ka kimbuno na kasi iko muslim ka kufron paman nagyang koto tigtanwa ka ungkir paman na inungkir ka so paman na suguan wallahu subhanahu wa ta'ala paman na gyang koto tigu mga ulama safaku damihi kufrun gyang koto katedakang ka agi mga sampulian yang ko tuwa kapakatugaan ka si iko rugu upagaring ka muslim na kufr paman na kaungkiro to way paman na dito kepakai way nana paman na pakawatan tanurun wallah na kepakayag ka ipman na seged mga paman na masa udi nagyang ka iya segedra katanok man na betad na madagalap man na maka susuntuka udi na paman na gyang ko to ketanaan niya nagyang ko to pagarin niyan muslim kepakaya paman na banyan din na masuntok banyan din na mabentol paman na antong naasa na paman na gyang ko to ibentul yan si iko pagarin yan na muslim tumugo na gyang ko to rugu yan na paman na dito kepakai way
anta aka darbuhu bighairi haq, anta aka bangkas kanian dena kaya pakatanaan miya bentul miya suntuk sagiang ko to ada abang kau nakabenar antu na kabenar kasi ko pagaring ka muslim ayaw mo paman na saba pa kaya suntukan kau na maratabat ka way maratabat ka paman na kailangan na yung ko to ba paman na giyang ko to kailangan na sisi ka sa giyang ko to kabenar ka anta ka paman na sisi ka sa giyang ko to paman na giyang ko to betada sakau pamay paman na lagi duda tuas kanya ni pengukum oy ugay na upo ka sibilian na dan na kaya bang ka kabenar ubang ka paman na kata na iya giyang ko to pagaring ka muslim. Ang kaino tu atigo mga ulama kagi mararang ko man na nagyang koto puno ka paman na pakatuga at tedaka anta ka paman na bentula na mararang ko manan sa gyang koto al-i'tida ala nafs gyang koto paman na tigitano di ka maratai o di na kambebai o di na gyang koto kalalimang ka sa gyang koto ginawa paman na gyang koto ginawa gyang koto pagaring ka muslim paman na gyang koto kasumukang kaun o di nagyang ko to kayap marataing kaun oy anta ka gyang ko to makasusuldanan sa gyang ko to al-i'tida ala al-badan paman na may anyayang ka gyang ko to ginawa gyang ko to pagaring ka muslim gyang ko to lawasian oy nadati ko mga ulama perwas iku sakatawbus iku mga muslim Obas kanian na pamaratai o di na ubanian na kambubai semuka lali maagyang kuto pamanian na ginawa o pagarin yan na muslim kagi aya Peter o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullul muslimi ala al muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu ayaman nagyang kaya kater o nabi na tiga na lang ulang wanu muslim ko kipapantag niya na si ko pagarin niya na muslim na haramun agyang ko to kalaliman niyan o di na agyang ko to kapmaratain niyan si ko paman na agyang ko to rugu anta katamok anta kaginawa o pagarin niya na muslim di ke pa kay mga pagari man miad na agyang ko to ako kuman adi ke pa kayo bang ka paman na ubang ka mapakatuga agyang ko to arug upagaring ka muslim ka kukumakan udi na ubang ka ku agyang ko to tamokyan anta ka ubang ka paman na marata agyang ko to ginawa niyan oy gina ni paman na isa anta pagyang ka agamatan wa agama Islam aynad niya nagyang ko to mga kukuman isumpat tanuro nagyang ko to mi ali sa agyang ko to hadithu nabi tanwa Muhammad lalayum tanud na yap keeloy agyang ko to kaya turuaw no nabitan wa Muhammad tigana atadruna manil muflis paman na kuantan waya tuma mga pagariya oy kuantan waya sanduan tigu nabitan wa Muhammad ini pakaisi yan si iku mga sahaba radhiyallahu anhum paman ay pengeduun yang kiranaya ayamala na sakatan wa paman na ummat yan atige na ino katawani wagyang koto muflis tawa kelugi paman na upama ko bang ko na kebang krap paman na kedagyang koto piru masaya niyan oy tadruna manil muflis eno atigu nabi katawani huy mga sahaba ko agyang koto tawa muflis mialugi anta agyang koto kewis-wisan kebang krap anatigu mga sahaba radhiyallahu anhum paman na ayat ini sembagiran si ikum nabi na tigira na al-muflisu fina ayat tigira na katawa na miya muflis paman nagyang kutua miya lugi miya bangkrap miya lapis nagyang kutua ada aban yan tamuk paman ada aban yan nakipirak hi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu katawa niran so nabi tanwa Muhammad na adna isa mapipikirian paman nagi pinakamala paman na kakelapis utaw kakelugi utaw tigu nabi kena baginan iti tua bang kerap kadunianan adno pama ati tua paman na ing derpa ketaguan rakatan ayat tiga na titua muflis nagyang kutua tau apa kau ma sa alungan amauri asusa nagyang kutu mga balas nagyang kutua galbekian paman na susan subalas usambayang yan susan subalas nagyang kutua diakatian sadakanian
puasanian, hajian, udin antun asana yang gelebekian si iku dunia. Uga ida tigi Nabi tanwa Muhammad, nagyang kutua mala abalas. Kay mami. Kay umi. Yang kutua tigi na tawa pakaw masalungan na Moria paman nagyang kutua mitu talun yan nagyang kutua balas nagyang kutua galebekian sa dunia. Uway dati Nabi tanwa Muhammad na pakaw mo nagyang kutua tawas katun. Paman yan natigin hay fulan wayati wa qad syatama hada. Paman na pakaw magyang kutua tawa penakat mga pagarinya na Muslim. Paman na penakat. Atigan hay fulan na ayaman na niyan na kaya sisinta na kong ka, kaya bubasa na kong ka sa marata. Wayati wa kada daraba hada, paman na pakaw mapanagyan ko tuwa kaya tanan yan sa lima, miya bentulian. Wa kada fahada, agyan ko tuwa paman na kaya tungkasanian, paman na pimbulan yan sa mga katero. Wasafa kada mahada, paman nagyang ko tuwa, paman na miya pakatugo yan, nagyang ko tuwa, rugu agyan ko tuwa pagarin yan na Muslim. Anta akagyang ko tuwa kinwan niya nagyang ko tuwa kabenar antamo ko pagari niya na Muslim. Penakatutong mga pagariya. Uway. Nagyang ko tuba aya bitikan wallah. Katano dini wagyang kaya bitikan wallah. Agyang ko tuwa kulawla sa alungan na mori. Agyang ko tuwa kapakaw mo penakat ang mga tao. Aya bitikan wallah na kebuidan yan sa aya kebuidan nagyang ko tuwa amalian na mapi. Agyang ko tuwa pitero tanwa sambil yang puasa, zakat, sadaka, paman na kambilang ataw sa ikong mga pada paman na mga suguan wagama Islam na kibid kaun paman na pakaw mar kageng to kaya sisinta udah patakaw ayam ya kasisinta kana kaya sinta na kana magato sangibu ataw na pakaw mar kadnuto sa alungan na Moria sekat niyan aya ko nakibid kaun nagyang ko to paman yan na amal ka amapya so sambil yang so puasa udin atau na asa na pamanagal lebek amapya gitu ibitikan Allah taman sama lengan-lengan nagyang ko tu agal lebekian amapya ino tu kubang kerap kelugi kagi mia lengan mini bi dia denuto nadem pena pumakau mga tawa sekatun kagi ko tu mia bentulian gyang ko tu paman na mia kwani nagyang ko tu tamok opedian na amay kaded na kibi dia na mga pagaria nakuan agyang ko tua sekat akuan agyang ko tua galebekian na marata na imbegay sa agyang ko tua tao apaman yan na agyang ko tua miyabang kara paman na depan maka ato maka agyang ko tua maka tipe de agyang ko tua amalian na mapiana miyaka kuaskan yang masaal amal amarata gitu paman na suwalla na titu de kumaun to mga pagaria kataguan tano sa kalak sa ikwallah ati tu din ako maun tulo sagyang ko tu apaman na dinyen di kapangukom apaman na din na pelali menian isabu si iku mga ori penian andid ni kapakaw marakaging ko tu sekaterka naudi ka kabegi sa amal amapya kagi mituman nagyang ko tu amalian amarata na ayang kamakwa orianian na tigu Allah subhanahu orianian nagyang ko tu hadith na orianian nagyuto panaka paman na puseng nagyang ko tu atau sagyang ko tu apoy si ikunara ka jahannam wali a'udzu billahi ilidastan run wallah ino masangka ya dunia de tano panaganati ya dunia na paman na baling tanu mga ginawa tanu paman na lumpi yung tanu din sa mga ginawa tanu wadna paman na gyang ko to kayang gelebakan tanu sa marata udina gyang ko to miya lalim tanu pakakasyon tanu runaki duon tanu niyan sa alungan na Mauri paman na ikapaditan wa mga ginawa tanu sa gyang kuto mas kapakatin gyang kuto kapengukum wallahu subhanahu wa ta'ala nasa katanoy dunia ng mga pagara iman to pen na paman na ibagay talud na gyang kuto kabenar o mga pagaritan wa muslima miyakwa tanu miyalalem tanu wari sunabitan wa Muhammad agyang kuto kapenutulawn apaman na sunabi na gyang kuto mga kaganian na nakaputay na paman na guminiraw sa kanya si kung mga sama iman to na kisas paman na inikalagyan naging kutua kapakaw magyang kutua paman na kapungukum wallah paman na diun de pakabi dagyang kutua tamo kagyang kutua tao why nagyang kutua ba sunabitan wa Muhammad na miya kisas si kung mga sahaba ay sa sahaba gyang kutua miya kagiro tiga na ya Rasulullah paman na kiyatan anak kong kasalima sa gyang kutua paman na gawi lagi daya why nagyang ko to ba sunabitan wa ay dapat sakatan wa mga paman na mga
mga manusia. Pira paman na pira sekaterakatan wari sa alungan na mori. Nasib wari sa dunia na paman na pamangan intan mama. Aya pinakamapya paman na akatero mga ulama si Sheikh Al-Utsaimin Allahu a'lamu skanian naging ko to paman na katero yan tanudan wag yang katero yan atigyan na aya pinakamarata paman yan na kapamamagay akaw to aya ko na marata kapamamagay naging ko to paman na supiru masaya naka sa dunia penggilabag ka para sa ginawang ka na imbagayin ka o di na aya makapanggunaw na giyang ko to asalakaw sirka. Allahu Akbar. Ay mananian na piru masaya na kauto miyaw masu Ramadan na miya nahajud ka, mi tirawi ka, miya muasa ka, miya gutam ka ugaid na inibagayin ka utos iko pagaring ka muslim. Gitu ya tigu Syekh Al-Utsaimin rahimahullah Allahu a'lam skanya ni kipaman na miya ka teruon na gitu tigene marata ka pamamagay. Mapiaso ka pamamagay sa dunia. Ay lagi dia na pirakan na ini pamamagay ka. Ini okay nagyan ko to ba aya bitiara tanong nagyan ko to galbek amapia ini pamamagay di budin mal buda kini began na kaun si ko pagaring ka muslim. Oy. Ay man niyan nagyan ko to ba pira-pira ri paman na miya pamagan tatano. Pira-pira ri paman na kaya teruan tano sa mga rarata. Oy na lang na nakagi paman na mapanggulaw lad na sekatan rakatan ng mga tao andi sabab mga pagariya kaad na katibayan aso mga malaikat na isusurat ira na giyang kuto ang mga galabakatan mga katirutan rilantan wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama natigira na giyago ta ketero Allah natigira na wakitaluhu kufrun na giyago ta kufrun na nakira atigo mga ulama paman na si sabas Arab na adna nakira gu ma'rifa gyang ko tuwa nakira na gyang ko tuwa paman na di matatendu we na gyang ko tuwa al ma'rifa kataguan sa al kufr alif alam na miya balo ya ma'rifa away paman na mapamangdu tano bu mga guru tano sa luga way importante nakapmanan tano gyang kaya di tano di pagusen gyang ko tuwa tigyan na hakada munakkarun na ayakun na fayakunu minal kufri al-asgar na si ikuno to makasusulod sa giyang ko to kufrul asgar paman na may tuwa kakakapiri o di na may tuwa kaungkir di niya na mapakaliw sutaw si iku agama Islam giyang ko to paman na kimbuno na ka kikagudin na ka sa giyang ko to pagaring ka muslim karidu ang kaun na gitu at tigo mga ulama na kufrun asgar may tuwa paman na kakakapiri agudigan niya na mapakaliw si iku agama Islam. Gitu paman na tindegun mga ulama asabeed. Kenapa pelangon sira na? Gitu tindegun usabeed si iku mga ulama. Ogaid wakila ma'na na apna ay apna isa akaturo mga ulama na tigira na kufrun ni'ma ayakun miyahungkir ka na giyang kuto mga limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ogaid nakatay mga pagariya. Tigo mga ulama wa idha sahalla damahu sara min al-kufr al-akbar. Paman na amay kasutaw na halalan niyan. Pakay niya nagyang koto kabunuan niyan si iku pagari niya na muslim. Abdi na paman na piyakay niya nagyang koto rugu pagari niya nagyang koto kabunuan. Nagyuti kufrul akbar. Paman na malao tuwa kakakapiri. Paman na bidaw to gyang utamiyaw sa itano nakaridu ang kaum beden aking buno na kaun nagiti kufron asgar we nagyang ko to kabuno ang kaun paman na inutang ka agyang ko to niawanian na kufrul akbar paman na malaw to kaungkir paman na kepakai milyo utaw sa agyang ko to paman na agama niya na Islam paman na kepakai milyo ka to si agama Islam pagiging ko to katero Allah wa man qatala mu'minan muta'ammidan sa tao mabunuh yan nagyang koto pagarin yan na muslim sa tibubaan yan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidina fi ayakun na paman na balas yan nagyang koto balas nagyang koto agalubak yan nagyang koto apoy si ikunara ka jahannam wa ghadiballahu alay agu paman na kerarangitan sa kanyan wallah wala'anahu agu pimurkaan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutwata piya kawanwanan mga pagariya taubat tanwanan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na yang kana na hadith atigo mga ulama na matatago na gyang kutwa kaslaa o muslim si iku pagari niya na muslim gulalan ko ginawa niyan surugo iyan
agugyan ko to ayaman na niyan na kalalimaon na paman na lagi dagyan ko to paman na kasinta iron kanda ora iron agu susala kauran na fusukon paman nagyan ko to paman na gyan ko to kasusungklid paman na kiliw to sa gyan ko to kapangungunutan si iku Allah na gyan na natigo mga ulama fahuwa muharramun na haramanan gyan na nami alitan na haram. Pitro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Hujurat paman na mag-antanod na ya mapasadagyan kaya pugusin tano tigu Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum ayamananan agyan kana nakatro Allah subhanahu wa ta'ala na tigan na hay miya maratia dini watigyan na pumagregi o di na di pumagregi o isa apagtaw so isa apagtaw kamasikan na mabaluy siran pumagregan ato mo adisiran o tayo man na niya na ino ka di paman na panaro sa marata kapakayagin ko ito aptero anaka sa marata na mas mapia adis ka okay tigu Allah subhanahu wa ta'ala wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunu khayran minhunna ayamana na natigu Allah subhanahu wa ta'ala agu di pumagregi o mga bai so mga pada mga bai kamasikan mabaluy siran ato mo adisiran pupumagregan paman na gyud ko ta so mga bai na digan wa paman na ayad na ulaw-law mga bai sa kataniman to na gyud ko to adinyan di paman na suwa niya na gyud ko to pawing pagari paman na padiyan na paman na muslim na diyan na mapya kapakay man na gyud ko to di nga di pupakay tuon na mas mapya adiska oy mas mapya adiska ay paman na aya ilain tano nagyang ko tuwa mga ginawa tano digad ilaya so paawing o pagaring ka o di na muslima padaka aya ilayang ka nagyang ko tuwa paawing o ginawa ka antari da paawing yan oy kapakaya paman na mas malakay paawing nga digyang ko tuwa paman na di ka di pamaawingan tigu Allah subhanahu wa ta'ala wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab paman alangud na yapya karatawag Allah subhanahu wa ta'ala tiga nagudi niyo pupaawingi so mga pad o mga ginawa niyo kauto paman na di kun kapakayagin ko tuwa ka pamaawing o gudi niyo tetalawaan so mga patugi na piyaka gugud kauto paman nagyan ko tuwa mga ilano mga patugin piyaka gugud ay kerarang ito pagaring ka muslim ya ubang una kito betul paman nagyan ko tuwa kuna kahira kuna ayap paman na kepikiro padenagyan ko to kububuin na itawagin nagyan ko to paman na pagaring ka na dinin to kabaya ubang ka no to telo nagyan ko to mga patugina ti wallahu subhanahu wa ta'ala bi salismul fusuq ba'da al iman miya karata-rata angaran so kapanungklid ko oryan o parateya nasa tawa dinyan to taubatan nasiran sumanga darwaka akaw to tubatan ko nanan si iku Allahu subhanahu wa ta'ala yalipan wallahu subhanahu wa ta'ala tiga na wailul likulli humazatil lumaza apaman na tigu Allah na sangat asiksa arak o umani talian taan makasudi ako to diyan kaya kapakasudi mga pagariya agyan kaya kapakasudi may titubuna paman na piyamawingan kagyan ko to pagaringan na adna paman na mapapasad paman na kasiksaan agyan kaya mga tawa mga makasudi naway na paman na taubat tanwanan si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagi paman na gyang ko to ading ka sudi si iku aibu pagaring ka muslim na ya may tuturo to na gyang ko to di makakumpleto paman na di ka kung kompleto na gyang ko to paman na kiadno no Allah subhanahu wa ta'ala paman na Allahu a'lam o paman ino to di matiro agyang ko to tao sa gyang ko to pagarin yan oy ay panami ali wallah sa suratu al-mutaffifin si kung mga paman na mga tawa mga lalong mga darwa katingin na innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun mata natigu wallah asusiran ang mga darwa kanu minal ladina amanu na ayatigiran abtadiran si iku paman na ayako na paman na ulaw-layran betadiran si iku mga tawa miya maratea sa dunya yadhakun na ipsingairan paman na pusiran miya kailay sa mga Muslim, na inising iran, naman nagyang utang Muslim, dunia nagyang Muslim, na madagalanan. Paman na, madagalanan.
Wa idza marru bihim yatagamazun. Igira asumya geciran kiran, asumya gecu mga muslim kiran na mga tao. Yatagamazun ali sira di kekerata ati gira ilang manuto ati agira ti alwan kirati so pedia ti na ilang manuto agi nguto apa mana kesagadenanan. Adi ni na sumya gede. Namya karata ka so pedega. Na malu ibsanan sa Quran. Miya karata-rata besariana. Agi ko to akasudian ka kikelaan ka anta ka paman na mi pangrata ka agi ko to paman na sumasageda paman na dudu nagi ko to paratia si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Wa idza qalabu ila ahlihi min qalabu fakihin gida tigen meyakam belengan siran meyakan dud siran na tigu Allah sa ko mga taalukiran in qalabu fakihin na nagi ko to ba makam belengan siran sa mabububaya siran. Allahu alam na paman yan mga pagariya min si agama Islam pengenin tanu si ku Allah paman na kataguan tanu sa kaguod sa giyang kaya mga rarata agalab nagusiyapan tanu Allah ayamala na relaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga galabak amin ibulug ami ang galabagatan sa saya tanu utuman na mga pagariya min si agama Islam pengenin tanu si ku Allah kaya kuantan waya sa tuma ago kaya kuantan sa deuan agi ang kaya mi ang aluitan saya uhay na pakawatan tan wallah si iko mga rarata mga galbag anta aka mga katero nagu tatapan rakatan wallah agyang ko tuwa ka suslai kapamagadeta kang giginawai makang giginawai tanu si iko agama Islam timu untan wallahu subhanahu wa ta'ala si iko surga yan uy nagu ilidasan wallah sa agyang kaya mga paniyakit paman na makadadaya mga sagyang kaya masatano sa mga pamilya tano pamakabegren wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pamilya tano pengasasakit oy nagmapan tan wallah sa pekandud na kanrakan salam alang ulang wana mga pagariakan mga luksakan mga bangsakan paman na pamamakinit sagyang kaya ditano di ka pamahusay sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.